Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 13. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus. Og nabatikda nila nga may mga tinun-an ni Jesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo gud, labi na mga Pariseo, nagtuman man gud sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mukaon kun dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Umukaon bisan unsa inigabot nila gikan sa merkado gawas kung makapanghugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman sa mapananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, nga bronse o mga higdaanan. Busa nangutana kang Jesus ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw og kamot? Si Jesus bitubag kanila, mga tigpakaaron ingnon, wala gayud masayop si Isaias sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Sumala sa nahisulat, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga gihimo lamang sa mga tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios ug mauhinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Og miingon pagayod si Jesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios, aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, pahura ang inyong amahan og inahan, og ang magsultig dautan batok sa iyang amahan og inahan, kinahanglan nga patyon. Apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan og inahan, apan moingon siya, kurban kini nga sa ato pa iya kini sa Dios. Dili na siya kinahanglan nga mutabang pa sa iyang amahan o inahan. Niining paagiha, wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtuludan nga inyong gipasunod sa uban, og daghan pang mga butang kasama ni ini ang inyong gibuhat. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.